Okay, arita mahigala sa issues pinamungahan at usang suruyo ng pinamungahan kay di amang gudis pamantala ang The Freeman karon manghigala na front page sa masaguni. Ipakita ko front page kadali daw sa The Freeman kaniyo. Na front page na ang mga higalay kining flu cases, mount and quake shelters. Unya dia sa ubos pod mga higala di ang pinamungahan mayor slums governor's claims versus toilet project. Kanini mahigalang project nga toilet. Okay no? Pinamungahan mayor slums governor's claims versus toilet project. Kinahanglan matubag ni mga higala ma-explain gyud kayo ni Mayor Glenn Baricuatro. Kung mahimo kay igagaw ni sila ni Pam Baricuatro pero magwa ni sila mahigalay maayong kabubuton. Kay kini si Mayor Glenn Baricuatro dito ni suporta ni kanhi Governor Gwen Garcia. Pagdaga ni Pam di ni sila mayog buot. In fact dito gipawngan og suga sa Pam Baricuatro sa pinamungahan. Mausab siguro nga kining gisusig ni Pam Baricuatro ni maong toilet. Sungog-sungog ba kaning iya nga iya yung gisungog si Glenn Baricuatro or baka kini ni ang tinuod yun iyasad nya ato ni suluyon kay di man ikwan matud Pam Baricuatro kwarta gunis katawhan kay kini kung tubag ni Glenn Baricuatro day mayor nga kuan man ni award man ni day sa DILG. Pero bisag kung sa award sa DILG, kwartas gobyerno na. Kwarta man sa gobyerno. So, kini ni ang medyo mabutang mga higala nga medyo hungaw ba ang tubag. So, muna karon niya na naman nabutang man sa pamantala ang The Freeman, mo nang mahisgutan tanan ang gisad ni mga sukid di paminaw. Labot ining toilet, asam to balik itong toilet gamay dong. Giadto ni Pam Baricuatro na tumilabay mga higala nga Domingo. Ato i-play ko balik tong video gamay be. Mao ni ang kini 1 million nga budget sa CR. Kanang CR 1 million na. Mao ni giadto ni Governor Pam kay mo mihapit sa dito mahigala kay mag CR unta kuno siya wa pa man magamit ni. Kani be ato paminawon audio kadali. Kaya po guys, natanggalin sa pinamungahan. Ang kanyang 1.153 million na toilet. Mahal pa man yung balay sa pag-ibig. Mahal pa yung balay sa pag-ibig? Magamit. Ha? Hello, hi, kumusta? Taga-asa man mo, taga-diri mo, taga-pinumungahan. Hi, hello, may hapon ninyo. Ingon pa sila nga, stand by the mayor ko no. Mag-ikot taoy kay kapoy kay nisitag stand sa mayor dire ug ambot og daghan bag ni stand niya or gamay ra yara sa mga follower ug mga trolls no ang atuwa man gud ani kwarta ni katawhan di ni nato usik-usikan at sa completion date is August 20, 2025 unsa naman ron October na. Yeah, according sa iyang interview nga 75% pa kuno nga nahuman. Pero August 20 pa Kunya, ang kaning Dina RBS Construction Supply, ang contractor, di man gyud siya mao ang gahimo ani gigamit ra ang iyahang lisensya. No? Ang nagtukod ani usa ka konsehal, ka amigo sa mayor. So kini nga allegations may gala bugat ning allegations ha. Mo ni gawas karon sa pamantalaang The Freeman niya sa front page after Cebu Governor Pamela Baricuatro inspected the controversial 1,153,000 public restroom. Pinamungahan taon Mayor Glenn Baricuatro stood firm in defending the project and lashed back at the governor's allegations as unfounded and baseless. Matod pa niya. So kini kunong aligasyon sa gobernador unfounded and baseless. Why basihanan? Niya unsa man pag way basihanan anak nga naa may nakitang CR. Res ipsa locator man. The thing speaks for itself man. So ingon sa wa nay basihanan. Nya tanawag kong CR Tanawan CR ko no names. Balikan to gamay ang CR ha. Asa man to kani Kini mga higala 1 million kining CR. Mo ni akong giingon nga magluntag balay sa pag-ibig. Dako pa mang balay na to pag-ibig ani day. Nga naunsa man hitabuan nya ikaduha sa atong interview kang Mayor Glenn Baricuatro at that time wa butangi og date started og date completed. Karon pagbisitang Pam dito naa na gibutang.
Kaya mo to yung gisaad sab nga butangan. Ang date completed na niya is August 20, 2025. Nya unsa naman tang buwan na ron? Nganong man matiwas nga naman sa Oktubre. Sa tupaduna sa slippage aning kalakiharon. Kay August 20 man sa tupa pag September 20 indikin na 1 month na. October 20 exactly gahapon na 2 months na. Nya wa pa mahuman so dunay question ngano na unsang hitabua. No? Na kini magumang isyu mahigala ako ning gisgutag balik kay niya man. Nigawas man mahigala ron front page man sa pamantalaang The Freeman karong buntaga. Unya matod pang Glenn Balik 4 sa tubag des The Freeman nga way basihanan kuno kana. Nya ang mga tao mahigalas pinamungahan di man pud mga bright pun ito pinamungahan oy. Og imong ingnon nga way basis nga makita mang CR. So ayuha kuno na din ha no unsay mahimo nimo diha Mayor Glenn Balik 4 nga nganong kadakua ba anang maong budget Mayor. Pangitay pa maagi nga kini ni ang dili na mabayad ng 1.1 million o mauhuna kay bisag evaluito na to na prangka-prangkang pagkaistorya bisag magtukod ta og pariha kadako ana nga toilet diha sa tapad tingali na arigod sa mga kanang 153,000 maoras yun na magasto padung sa labing dako 300,000 kana bitaw evaluaton ko na mga higala nga kwan tinuray lang bisag kini mga naminaw na turon nga mga engineers o mga contractors o makabati sa na itong broadcaster amot mo confirm ba sila nako ako dili ko engineer pero nakatrabaho ko construction kani adto kamao-mao lang sa tamang higala mutanaw anang inanang klasiha CR 1.1 million tanaw ka niyo so unsa man yung pag-ingon nga why basis nga na may basihanan na nakita man klaro man na kaing basihanan sumo ka na nga imo ganing pangitay pamagi nga masulbad ning problemaha or baka di na ba na tinuod na pa mabayre di siguro na bayran kung tinuod bang galing pero unsaon naman ang mobilization funds ang progress billing di kay 75% naman kanang nahuman 25% na kuwang so unsa man ang kuwang nga 25% aning kalakiha ha kay kinini ang kanang kontraktor day nya labi na kining allegation po ni Pambalik 4 nga ang kontraktor igo lagi abangan ang lisensya adoy ang nagtrabaho konsihal nga amigos mayor bugat na ang allegation Mayor Glenn kuno na pangitay pa maagi nga matinaw ni muna kay medyo kining mong tubag og ako ibaluton hungaw pa ning tubaga nga moingon ka nga baseless sa pag baseless ka naa man nakita man pero moingon ka nga toy bayad na 100,000 na dito dayon og bayad na 1 million kay di man na 1 million gyud ang mga tao dili sa mga bugo ang mga tao nga makakita no dili na to underestimate ang hunahuna sa mga tao tan-aw nimo na dili na 1 million uy og imong patuuhon ang mga tao sa pinamungahan muras like imong patuuhon mo na mga katawhan sa pinamungahan mo ni ang 1 million ha nya mo tuo ka sila ha Straight to the now point. atong evaluate ni mga higalang tubag ni Mayor Glenn Balik 4 as printed mga higala sa pamantala ang The Freeman ato naman siya na interview o niya ni Apo ni na report po ni karon sa pamantalang The Freeman kanang headlines na kuan man ni yaman gyud sa front page ron so muna nga ato ning maisgutan o kini nga portion sa may galas dili pa ta mo tusunahan ginabuhi sa tagkadali ha Boss. aton kanato may galas sa panyawan mga sukin tigpaminaw ha mga higala pait ang kahimtang sa panahon karon na pandunay maayong balita gikan sa pait kana ang said panyawan liniment oil nga may muhatag og kahupayan sa giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinaakan sa gagmayng mananap o mga insekto, bisan ang lamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dinggi, malikayan usab. Busa gamit na makasama sa Sid Panyawan Liniment Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Sid Liniment Oil ginama sa Sid Pharma o gyapod-apod sa Sid Marketing. Basta Sid Marketing, tatak magaling. Straight to the point. Ako lang ganing isgutan mahigala kay nakahisgot na matanay pero nagawas magbalik sa pamantalang The Freeman ron nag front page man nya na paggani pod mga higalay ni gawas na pod social media nga tennis court di gihapon sa pinamungahan nga ang atop mahigala 9 million man kuno di iPod. Ako po ning apilog hisgot kay malkansi tayo ning kalakihag di ta hisgot. Malkansi ta social media ning kalakihag. Apilon ko sa nagisgot pero tagstag saon ta lang sa kini usa mahigalang CR. Ang tubag ni Glenn Balik 4 ingon sa baseless kuno
unfounded and baseless. That's number 1. Number 2, ingon sa day, pag-response niya, i-release a statement clarifying that the project was fully funded, approved, and monitored by the Department of Interior and Local Government. Gimonitor ko no kini mahigala sa DILG. So, kumusta man ang DILG pag-monitor ani? Of course, Mayor Glenn Baricuatro may monitor sa gyud kaanig. Tinuod kay kon man ni project man ni diha mga higala sa munisipyo o nga mga benefits ani, ang munisipyo ang ato mga konstituente diha sa pinamungahan. Project man is pinamungahan. Ha? So ikaw as amahan sa pinamungahan, ikaw gi monitor ani. Although mo monitor sa DILG ani, so daghan mong nagmonitor. Nung sa itabo ka daghan ninyo nagmonitor nganong ni nani may nahitabo. Ato lang agi kato katawa ba? Mas mayo noon kay siyempre ikaw mayon mo monitor ka man gyud. Kay imo ko ng project day. Mumita kong giingon, kami des DWHP may gani okay na lang tapod nya kadto bitang 58 million. Dito na to gihatag sa Kapitolyo kay og dili to gihatag na to day. Akong plano adto either mamalitag construction materials ihatag na to dito ma-distribute na dito sa kwan mga nabiktima sa linog or kung project tay to pabalayan na to dito di ko sugot nga kami DWHP mo oy gitugahan ana. Mo supervise kita additional work kinuon nato na kay. Di man mahimo kay basin niya hinog dili tarungog trabaho. Prangka lang pag-istorya although mao na nga sige lang okay lang pod niya. Dito to mahigala lagi paagi sa usa ka shipping company. Kanya gidonate na sa Kapitolyo pero do na po ilang gikuha dito nga kwan. Nabahinan lami diri mahigalag 150,000 pesos. Na sige okay na lang, no? Mo ilang gi kwan na to. Pero nahatag gyud na to. Abot gyud na ngadto sa mga hingtungdan. In fact, gahapon kinini ang duna na po ni duol nako diri kay niingon nga kanang ari lang na mo ipaagi attorney ang para sa rehabilitation ko ha? Mo ba? Na sige. Additional na po na itong kwanday. Pero amo na, at mga tao dito, inig-adto na to, manghatag ta to, ilingaw-lingaw tala sa sila. Nga, manghatag ta, naan na to ang kasing-kasing sa paghatag, paghuman, at tumi sa kinini ang parintin na ay datampo sa Midilin, doon na dito daplin sa dagat, adto rami, luto-luto mi dito, sugba-sugba, buhan ng mga tao sa dato mahigala, malipay sa kitag dagat, na prisko sa ditong hangin, pahangin sa gamay, balik na pagtrabaho, anaon na nimo. Katong tabuap kung natunong palantong kita-kitagaan today, akong buhaton to atong palit og mga construction materials atong ihatag dito sumusupervise ta. Ikaduha, pwede ta mo himutag pabalaytan nila dito. Mangita ang tag area lang nga pila kabo ka maka benefits, pero ni tukod ng building di ko mosugot og kanang lamu-lamuon pagtukod oy. Amongan may nakataya na. Dili paagi ng kwartas DWHP nya inanaon mi ninyo. Di ko mosugot. Muna nga ikaw, Mayor Glenn, ikaw po, ni agi ni mo ng kwarta, 1.1 million. Ay, pagsugot, oy, nga ka ng tagaan ka, deliveran kag siya, muna 1.1 million. Kunya, imong inon nga, unfounded, baseless, ang mga tao nakakita man. Nakita man mga tao, so medyo kuan ka ni, ayuhan na diha, pangitay pa maagi nga, ma-announce ni mo diha nga, dili lang mo bayad na ng 1.1 million, kay tinuray lang, na ay mga engineers nga naminaw na to ron. Prangkahan ta kag istorya kana sundugon ko lang na ha. Unsay materials gigamit unsa kadako na CR. Tukuran ko ng kilid ana. Di ko sugarol pero makikpustaay mo nako. Di na kabot og 500,000 dako ra kay ng 300,000 ana. So kalahap kay ba? Unya imong ipatuos mga tao nga mao gyud ni ha. Ni dipinsa si Glenn nga okay na gyud. Kay mo man gibutang sa pamatanan na Freeman no. Sa to firmly unsa giingon reo? Ingon siya mahigala nga Mayor Glenn Baricuatro stood firm in defending the project and lashed back at the governor's allegations as unfounded and baseless. Iyaging gibarugan nga kanana ang stood firm. Iyaging gibarugan mga higala. Pagdipinsa inimong project o iya pang gipasinginlan ang gobernador nga kanang iyang allegation unfounded and baseless. Way basihanan. Unsa pa way basihanan anang klaro man ang comfort room na nakita man na ay video, na ay pictures. Unya makita ko mo adto ka, makitaan gani mo. Kana mga materials nga gigamit, dili ka abot 1 million. Mao lagi na mag-loan kag balay sa pag-ibig nga 1 million. Layo kay nang si Ara Indaykin. Straight to the point. Ug bisan pag magtukod kag balay nga kini ni ang worth 5 million nga balay, di sino ka mo budget po og 1 million i-budget mo sa CR lang Inday.
So, Mayor Glenn, kana na ang medyo, o ako'y ma-evaluate ini imong tubag, hungaw. Hungaw ang tubag. Matod pa niya may gala, nya, kini, ingon siya, the project was fully funded, approved, and monitored by the Department of Interior and Local Government or DILG. So, gimonitor sa DILG. So, ang DILG mo monitor, ikaw po mo monitor, of course, because you are the mayor in that town, of course, you have to monitor because it's your project. And the DILG also monitor, that's good. Daghan na mo nag-monitor. So, sa kadaghan ninyo nag-monitor, ang resulta, naunsa man ni? Medyo, ato lang yagi katawa ba? Kana na ang malanganin ka ni Mayor Glenn kung kwan, pangitag pamaagi di ka malanganin kay kadto ba si Governor Gwen Garcia ang daot ra ba to sa Casillas sa South Bus or North Bus Terminal. Ang nakadaot niya ang comfort room. Ang nakadaot niya ang Casillas. Karon delikado ka ining kalakihang madaot ka sa Casillas. Kay kining pagtubag akong hagpaton imong tubag ha, gawas ang tubag sa interview na to. Diya po, ingon si Glenn Balicuatro diri sa pamantalan da Freeman. Ingon sa he explained, ingon siya, to set the record straight, this project is duly funded, approved, and closely monitored by the DILG. So, sa Binisaya pa, kini ko no to straight the record, to set the record straight. Akong prangkang pag-istorya, direkta ha, ingon siya, this project is duly funded, approved, and closely monitored by the DILG. The mayor said. Sa Binisaya pa, kining maong proyekto, to set the record straight. Ditso nga pagkasulti, on record nga pagkasulti, kini nga proyekto, funded ni, doon ay gahin ani, naaprubahan kini, and closely monitored by the DILG, the mayor said. So closely. So kapag gimonitor gini closely by the DILG. Unsa may tabo asa to pa mangutana tas DILG, ug ang DILG moingon sad, bitaw mo na 1.1 million. Unsa may mahitabo ang mga tawo mingon wa na gitay salig sa gobyerno. Di na ta kasalig asa man nga hinsa sa gobyerno nga makasalig ta. Nga ang panan-aw mo ra ba ni Mayor Green ba mingon ang color puti nya may imo inon. Kini may color puwa ha. Pagpunta ng DILG ba puwa ni. Pagpunta na mo sa DILG may upod nga o puwa na. So makaingon mga tawo mawa ang pagsalig ba asa naman imo salig? Nga nagkasnabot mamuntanan, lima ka, mo ni 1.1 million nga project ni mo? Unya, kan DILG mo pangutan, umingo po, o mo ni 1.1 million? Ang mga tao na ba, dili ba yung mga bugo? Sultiyan ta ka ng mga tao sa pinamungahan, mga bright ba na? Ha? Dili, ayaw i-underestimate ng mga tao sa pinamungahan. Mura kayo nakamino sa mga tao sa pinamungahan ng kalakihan nga, imong inon, mo ni 1.1 million ha, ako mga konstituente sa pinamungahan, mo ni ang 1.1 million. O ikaw taga pinamungahan, mutuo ka? So medyo, kuha ni siya. Medyo alanganin eh. Nya closely monitored by the DILG. Kung ang DILG mingon po, bitaw, so nagkasnabot mong maunay 1.1 million, Jesus Christ. Kinsa naman ay tarong na to ining kalakihag maohon. Kinsa may tarong da ninyo ron, maohon. Ako di ko sugarol, pero moingon mo nga, mutukod ko inana klase, nga CR, sundugon ko lang na tanan, kanang materials na diha. Jesus Christ. Labing dako ana nga 300 million. So, dili ito mayo nga atong kuno ba, marong kaminos tas mga tao sa nanang kalakiha. Pangitay pamaagi ko no diha, Mayor Glenn nga, imo inon baka diha nga, di tanay dayon og bayad ning kuana. O sa baka, 300 dato ibayad ani, kay moro man ni. Kaya ibaluiton ta na. Prangka-prangka pag-istorya, alkansing katauhan ani. Mano yan tubag, ingon pag siya sa pamantalaang the Freeman, ingon siya mga higala, he explained that the 1.53 million fund was granted to the local government as a subsidy after the municipality was recognized as a Seal of Good Local Governance awardee. Kung mauna nga nakadawat mo Seal of Good Local Governance, na unsa na maka good local governance nani? Unsa na katong uban nga makadawat sa award og maahon? Og ikaduha bisan pa og ang imong argument nga dili man na kwarta sa kanang munisipyo kay award man na. Kwarta ka pa sa katawhan. Kwarta nga para gihapon diha sa munisipyo. Para gihapon sa mga tao. Asa man gikan ang kwarta ha? Unsa man nang i-award sa DILG?
Dili na kwarta sa katawhan. Mura gituyok nimo ang kon ba nga sagol ba kon Jesus Christ. Sagol alis gilang kay di man ni atong kwarta sa pinamungahan. Kwarta buhis man na kinsa may muhatag og sa to pang DILG may naghata ng award. Asa man kwarta ang DILG nga na 1.1 million. Gikuha na sa ilang bulsa. Asa na private na. Buhis man na. No, so lisod kayo na ang kuha na, ha? No, iyang gi-explikan niya. Ingon siya, hence, this is not taken from our local fund. Of course. What na ilalis, anak? Bantay ka, Dekin? Ang argument ba, dili man yung gikuha sa local fund? Of course. But kwarta sa mga tao ka na. Kay kwarta mas gobyerno. Taxes from the people. Stilan po ng istoryaha, eh. Nyaingon siya diya sa reports pamantalan the Freeman. Hence, this is not taken from our local fund, the mayor stressed, refuting claims that local taxpayers' money was used. Ang iyagyung iwan nga local, dili lagi, kwarta lagi sa mga tao na, of course, sige, i-argue nga, di man yung local money. Nya, asa man nagikan? Kwarta sa mga taxes man nagikan. So, kwarta sa mga tao, ha? Puro manig ka ng sagol ko niya pagka-istorya ba nga sige lang kay bida ako nagpugong kog himo og mga istorya nga ko na kay basi mahinay ka na pugong-pugong lagi ko mayor kay kanana ang kumahimo pagitay pamaagi ni nga unsay pamaagi nga dili kay kamadaot ani kay si Gwen Garcia ba nadaot sa CR ya kini delikado ka madaot ka CR ini kalakiha Casillas sa kadautan katos Gwen dugay lingkod sa Kapitulyo nadaot sa Casillas. Ano man, og ikaw taga pinamungahan, bisag kinsay pa-evaluate nimo. Ang imong mga taos pinamungahan, patuhon nimo nga, guys, this is the 1.1 million kapini nga CR, ha? Kunya mo tando ang taga pinamungahan, ana, og dili na trabahante sa municipal hall nga soldado sa kwan, dili na mo tando. Unless kung inana kaluyal, nagdawat po na kami niya, oh, sige, okay mo, nasa 1.1 million. Pangitay pamagi ta akong giwason na imong gipanulti diri ha. Straight to the point. Ang medyo balikan ta mahigala pamahayag ni Mayor Glenn Baricuatro din nga medyo sakto-sakto dai pero dili totally partially ra. Aron tiwason nagbasa na iyang kunang. Ako nag-evaluate mahigala niya. Tanawa rin niyo mayo kay og dili ni makurihian makadaot ni nga issue Makadaot ni nga issue. Kay maklaro man sa mga tao, kinsa man kuno, pangutang o balay sa pag-ibig, di ba nindot pang balay sa pag-ibig? Nya kini CR, magkaingon mga tao, 1 million, pwede adto na matug, ani? Lagi talay katawa mga sukit ni paminaw. Ang sakto-sakto ra ni Glenn, mahigalang pamahayag, ani, Mayor Glenn Baricuatro, nga dili po totally partially, mura ni katong balay ito sa San Remigio. Kanalagyan gingon, no? The mayor also criticized the governor's decision to air her concerns on social media rather than directly coordinating with the DILG or the municipal government. Medyo naisay gamay yung sakto ini pero partially ra. Facebook is not the appropriate forum to raise such issues as doing so may only serve to provoke, mislead, or unduly influence the public. Di man ni kwan partially mana atong hagiton si Pambari 4 sige adtos di ILG pero maayon man gumahibaw ang publiko pariha man ni mahigala sa flood control project nga kinalan transparent ang investigation kay mingon nga di ILG lang so kamo-kamo ray magsabot-sabot din ha nya di mahibaw ang mga tao iadtos di ILG kuno Governor Pam nya pahibaw kami kung sa sultis di ILG kay basi mo ingon po di ILG o sakto gyud ay mo na 1.1 million. Kiniyan nga issue, may kailangan masayo ng publiko. Kaya unoy magkasnabot mo, asa man mga higala mo, salig ang mga tao, mawadag pagsalig ang mga tao sa gobyerno. Di ilang mahigala sa, hasta sa mga ahinsya sa gobyerno, kung maingon ng DILG na day, kaya mamaingon ni Mayor Glenn Baricuatro, ingon siya, according to Baricuatro, DILG provided a list of eligible projects, mga karon lista sa mga eligible projects ining maong daog nila. Unya ingon siya, he said all required documents, including the plan, specifications, and cost estimates, were submitted and approved
by both the provincial and regional DILG offices. So, kumusta man ang provincial o regional DILG? Approve man ninyo. Nya karon sa papel na approve ha? Sa actual karon, nag-survey ninyo ron. Moingon ang DILG ni sa actual na nga pag-check ha? Kay kanana ang approve man on papers, naaman kanin on papers. Ang akong pangutana sa actual nga pag-serve, actual nga pag-check sa DILG ani. Unsa may ingon sa DILG? Pwede ba nga mo susin DILG ani o mo confirm sa 1.1 million man ni o dili? Kay mayon ta nga closely monitored by DILG. Kanang pulong closely monitored. Sa tupagi tutukan kini sa DILG. Sa iyang pagtutok mo na karon nga akan si mga tao ni kalakihay noon. Kanang patukod kag balay ikaw tagiya panalitan mo patutok ka nga imo gyud kanon nga mao ni ang engineer nga nagtukod mo ni nga kabilya ha, mo ni nga simento, mo ni nga marble ang gamiton, mo ni gamiton nga tiles. Itanaw ni mo day. Di man ni mo tiles yung gigamit, di man ni mo iyatong kung gusto, di man ni mo itong gisabutan. Ngano man nakabantay ka because you are closely monitoring sa pagtrabaho. So sabi pasabot aning closely monitored by DILG. O closely monitored by DILG, and of course, I will presume Mayor Glenn that you also closely monitoring this project because this is your project. This is the project of the municipality of Pinamungahan. Regardless, where did you get the funding? Di kay imong niya, di man kay premium man regardless. But this is your project. So we will presume, isip, ikaw may amahan diyan, imong gi-monitor ni. So sa imong pag-monitor, apil pong DILG na monitor, ang DILG provincial o regional, niya mo ni nahimong nadangatan. Sa kadaghan ninyo nagmonitor, mao na hinuon ni nahitabo hinuon ning kalakihan. Ini ato lang agi katawa ba? Nya da para bay laeng tinisan ba ni? Ya na maguni sa social media nga man og ato na puning biyaan mahigala nga nang gawas sa manim alkansi sa tagdita mo hisgot ani, malkansi ta sa social media. Aunhan na ta social media ning kalakiha. Pero man ako gingon, be patanawa aron nya waday daghang kon ba? Naman na gigamit of course, muuyon man taron nga gigamit og social media. Ato inyong spam okay adto as DILG. Correct na. But karong mga panahon na uso ng social media angay matarong lasad nga mga tao masayod because ang mga tao mo itag-iya ng kwartaha. So mao ni, mabitamin ka this is where your taxes go. So diha kuno ang atong tax ain, mo na nadangatan sa atong buhis. O mo na nadangatan sa atong buhis. Ang mga tao maka-evaluate. Pero wala akong gingon, ipakita na lang asa man ang program of works, asa man ang kuan, i-post na sa social media para matubag, masatisfied ng mga tao. Because kung atong tanawon ang detailed unit price analysis, ana gyud ka og ni kuan pa to Bobby Inoferio pa masikwatize gyud ka diha. Pwede ba namo? Pwede ba namo makita ang detailed unit price analysis ana? Pwede ba? Kaya among i-compare, basik ang kabilya ana, gi-times kapila. May bawaan mo na. Para ganun maabot man nag 1 million, 1.1 million. Pwede ba na ma-explain nga, actually ka na 1.1 million, kaya ang, actually ang bawal an ani nga, kuha na, mahal pas no star. Di, kuha na, di remote control na siya nga CR actually. Pero kagigamit niya mga materials, mga higala, o kuha, may buwan na ba na, pwede na naman palit ni mo dili sa kuwan. Daghan naman na dili sa mga dipo day. Malito naman mo sa mga dipo. Kato mga nakasuwag tukod o balay, kato nakasuwag mga tukod o mga apartment, o kato mga kuwan dia, nakasuwag tukod o kasabot kagyod, maka-estimate man ka, more or less. Nga mao ni magasto. Pero mulon kas pag-ibig panalitan niya mo na ihatag nimo nga structure. Pila ka square meter ganin dekin? Gamay naman ang square meters. 40 square meters. 40 square meters. Matay kaingon sa kag mahal may kundo sa Ayala ini.
ato lang agi katawa mahigala pero mahimo pa ni magkoreksyon na niya og mingon ang municipal government na bitaw pag evaluate na mo medyo dili man maabot og 1 million day. Mo la niya mo ibayad sa contractor. Ha? Kay imo mo insist gyud mingon nga sa to stood firm, you know? Mo ni gawa sa front page pamantalan da Freeman no. Ingon rin. Mayor Glenn Balicuatro stood firm in defending the project. Ligon kayo pag iyagang gibarugan ang pagdepensa sa mga proyekto. Ha? And last back at the governor's allegations as unfounded and baseless. Ang allegasyon sa gobernador kuno may basihanan. Saan magway basihanan ana nga naa man nakita man? Nagbuntaog ba na diha makita man di man ingon nga nya mga tao nakakita po mga tao. So ang mga tao sa pinamungahan ron. Kamong katawhan sa pinamungahan. Mutuo mo ana? Nga kanang project ka 1.1 million na. O di mo mutuo at the back of your minds. Kani mga tao dito mingon niya, di oy. Naa sa imong hunahuna og nasa imong kasing-kasing ay binuangan man taan ning kalakihang project ka. Ha? Mahimo na sa di na sa musulti pero sa kinadvance kasing-kasing kasabot ko eh. Kana bitaw kasabot bitaw kas tao bitaw nga patuuhon kag buta nga Clarix kayo nga di mao. Murag kag usahay di ka makasulti na iban prangka masulti. Di ba na mao na imo? Na iban prangka. Napo iban nga di lang. Muhilom lang. Muluom lang. Pero maabot ang panahon mo. Bawas sa hilom na eh. Kana may nana. Kay patuhon ni mga tao. 1 point. Nya human. Naunsa man pagkitabuan nga na human naman dahil ni August. Kay wa man ni pizza pa sa una. Gipabutangan na ni pizza. Ato atong interview ba inday. Wa pa man pizza. Kaya pabutangin na pizza on saan date. Started, date completed. Nya August 20, 2025 man inda eh. Completed. Hantod karon pa mahuman. Unsa may problema na unsa man DILG di ay. Unsa may kuwang. Kinahanglan pag-inspection sa DILG. Sultihi ko mi taga DILG. Sultihi ko mi kuno. Provincial DILG o regional DILG. Mao ni 1.1 million ninyo nga kasilyas. Ha? Unsa asa naman lang mosalig ang mga tao ning tanaw og sulti kung asa naman lang mga tao maingon nga ang ombudsman pwede man mo imbestigar ani day. Kaniadto si ombudsman director Virginia Palang ka Santiago even ang newspaper report na gani or radio report pwede man himuong basis sa ombudsman. Makalihok kang ombudsman ani. Makahimo mag fact finding investigation ani. Klaro man na. Otherwise, makaingon tawa na gyud tay paglaom maning nasura ko mauhon. Naay klaro kayo mahigalang naa sa imong atubangan naay klarong wa magkadimaong project unya unsa man mopiyong lang mo sa inyong mga mata. Labi na mahigala kining ombudsman nga kamo may gisaligan din ha pag-investigate ni may nani. Purbida mga kagilaan. Sumuna nga kung kuan ha nga undergo kuno ni og kuan ingon si Mayor Glenn Balicuatro day. It has undergone and successfully passed a 2-level review by the DILG. Kuyawa de ha. Agigi ko na ni review kaduha kuno ka level nga review. Mana makaingon kinsa man din reviewer niyo diha og mauhon nga mo ni nadangatan. Ayun man no, it has undergone and successfully passed a 2-level review by the DILG. That is by the provincial office and regional offices of DILG respectively, the mayor said. Sa Binisaya pa, kinini agi og successfully passed. Sa Bisaya na day. Successful kuno gyud nga mipasar kini sa duha ka level nga pag-review. Ha? Sa DILG. Sa ilang opisina sa probinsya, sa DILG sa probinsya, o sa DILG sa region. Ha? Daghanday mo nag-review de ani. Sa kagamayng project mga higalang maunay nadangatan, ang kwarta dako, ang kasilyas ra. Na mga private person magtukod og kasilyas. Way daghang mag-review pero nindot ang resulta. Kini daghana day ninyo nag-review go, daghan nag-monitor. Niagi pag provincial, niagi pag regional, anya ang resulta mauna. Medyo katawanan taning kalakiha. Wa pay labot sa allegation ni Governor Balicuatro nga giabangan ra di ay ang lisensya sa
Kontraktor ani, ang kontraktor taga Toledo. Ang kontraktor. Tanawa ko na sa itong kontraktor na yun, katutuang sa iyang kuhan ka ng iyabang tarpulin. Na ditong kontraktor. Sige ko no, tanawa ko no. Kani. O, asa man to, kana. O, kana. Sa yung kontraktor, Dina. RBS. Dina. RBS. Construction, mga higala ni. Okay. Pwede ba na ma-zoom in pa? Dina RBS. Construction and, saan na usa? Hindi kayo mabasa. Supply. Dina RBS Construction and Supply Inc. Nya, na allegation ni Governor Pambali 4 nga unsa ba ding hitabuan nga kuan man kini ni ang di man ding kontraktor gid mo nagtukod. Kisa may nagtukod ni so giabangan ang lisensas kontraktor. Adios. Yan napailain. I-appeal ko na lang ning usa kay nanawa ni gawas man ni social media. Nya balkansi man Miss DYHP og di mo misgot kay gawas man social media ni. Diaw kating sa ni tennis court day, asa man tong tennis court. Napoy post aning tennis court nga funded by kani. Unsa may tubag po nimo ani Mayor Glenn, mingon po ka nga funded ba ni province? Ang usa funded man tos premium, tanawa to eh. Pwede bang mapaduol pa dong, masumpan ni dong dili na. Ano, Project name, Roofing of Tennis Court 1 and 2. So, pag-atop kini sa tennis court, asa man dapit na Barangay Pandakan, Pinamungahan, Cebu. Municipality of Pinamungahan. Pila kantidad cost? 9 million. Di mo kayo kukabasa? Asa ha? Di kayo kukabasa na. Asa man na, pwede pa na yung makuan? 9,992,825 pesos. Hapit mo 10 million day. Gamay naman nagkikuwang. So 10 million ang kinini ang roofing sa tupa ka ng pag-atop indekin sa tennis court. Nya ngano man ning atupan man ning tennis court pero sa kining mga tennis nga duwa ra ba dili man ni duwas pobre day. Duwa ni sa mga dato. O gatong mga naahan ba may tubig-tubigan nganong giuna man ning tennis court kisa ra may makaduwa ani. Pila man sa pinamungahan na makaduwa ani. Gastuhan na og almost 10 million. Nga kanang tennis, prangka pag kaistorya ha, dito sa among lungsod sa Baybay City Leyte, ako, di ko makaduwa ng tennis kay pobre ko. Nahimo kong bulboy noon, bulboy. Ay magduwag tennis, may kala, magduwa sila. Nyam, musipyat ang bula, kami adagan ko na. Ako nga hatod sa, suhulan may 5 pesos. Kanang duwa, kanang tennis nga duwa, kanang mga golf nga duwa, gagmay bula na, mga mahalon ng duwa. Ay pala kanang mga duwa, may kanang pagmasa duwa, basketball, dagkog bula, basketball, volleyball, dagkog mga bula. Pero gamay ang bula na, tennis, mga golf, gigabgay ang bula, dagko na mga tawhanan na duwa. Gigasto ni mo ang kwarta ng tennis roofing. Be, ipaduol ko na doon, be. Ang sana gawas naman ni social media ako, gisgutan ka. Kansikos di way HP, di ko mo gisgutan ni day. Nigawas naman sa social media. Diyo, contract cost 9,992,825. Wala lang magigibutang 10 million day. Pagpahakan gamay para di ma 10 million. Number of days to work, 120 calendar days. Contractor, DMDG Builders and Supply Incorporated. Implementing agency, LGU Pinamungahan, Cebu. Source of fund, Financial Assistance Provincial Government through Honorable Governor Gwendolyn Garcia. Jesus, Ginoo ko. Straight to the point. Jesus, Ginoo ko. Kangguin din ko, ana? Asa na ba picture sa kanang tinisan o pa? Ato lang ko noon, itiwason tayo na umapon. Okay na ta? Okay ni sinyas na magdrama na day. Sige, wa pa hinoon na ito matiwas sa inisina. Ulibaw, na ko mabalikay pa. Sige, ugban lang ta magtiwas na lang kay wa naman tay time day mga higalaan no? Ato sa ipadangat ato mga drama. Pero kaniyo, kangguin man day ning kuan na mahigala. Ang pag-atop sa tennis court, paano nako day ba? Day, prangka-prangka pag-istorya day. Ako di na ko nahon tennis court day. Kay kanang duwa nga tennis, kinsa pila ka pobre ang makamao anang duwa. Oh my God, Jesus Christ, ang kanalandaan mahigalang racket ana kamahal ana. Dito sa among barrios Pumpunan god, Barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte, Murugway, kamao mo duwag tennis dito.
Kaya sa ako nang giingon, mga tos lungsod doon na mga manua ay dito. Mura na doon sa tennis club man na nga ilang kwan. Ako, hasta di ko kumamunduwag tennis. Practice unta ko sa una, pero bida. Standby kong tinisan sa una. Elementary ko. Nahimo kong bulboy sa tinisan. Tinolbitan na. Di na ko na ikauaw. Kay suhulan man mahigalag, 5 pesos. Napam to 5 pesos sa una ka na bang 5 papel ba day? Ayay, tigom taon tag 5 pesos nga papel. Pero ako na tingala ko ni Kuan ha. So, 10 million igasto nimo sa tennis court. My God, di ko makasabot. Mayor Baglin ba nganong giunam po ng tennis court town? Dili man na kisa may magkapahimos, kisa may mangnuwa ra ana katuro mga professional, even mga professionals, dili tanan mga abogado kamaonom duwa na inana, mga doctors, mga business ko, kana mga elite ba? Elite in the society mo kamao na abot na sayo pagkakuha ba sa akong pagkahibaw kay didto sa amo mga pobre magud man lagi sa amo, di may kamao ng duwa. So duwa na sa mga dato, abot na sayop siguro ko or nasakto ko ba ang akong basis kay dito sa amo magud sa among baryo murag na way makamaom duwa ana. Og duwa na sa mga dato, ngano dito man gi butang ng 10 million dito, Hesus Ginoo ko.